of God is beyond measure. No human wisdom could comprehend it. Why God the Father gave His only begotten Son to seek and save the lost and redeem this sinful world. Jesus died on the cross of Calvary. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments. For obedience is a test of true love. The love of God is deep and boundless. No human mind could really fathom. When Lord Jesus mediated us in heaven, so we'll be forgiven when we confess our sins. As we draw near to God's throne of grace, thank you, Lord, for your love to a sinner like me. Show my love to you by keeping your commandments. For obedience is the test of true love. The love of God is pure and endless. No one on earth could surpass it. For Jesus promised to come back again to take us to heaven and live with Him forever. I praise you, Lord, for your matchless grace. Yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments. For obedience is the test of true love. For obedience is the test of true love. For obedience is the test of true love. Good evening, everyone, and welcome to our program. And for this whole week, we are hoping that you will be able to join us every night. And I will be serving as your health lecturer for this whole week. And after my part, you will all be hearing a
very wonderful Bible presentation. So for tonight, ang atong my health lecture, we will talk about breakfast. Jumpstart your day with breakfast. Now, nganong importante man kaayo ang pamahaw, my dear friends. Why do we have to eat our breakfast every day? Now, daghan nga mga katawhan ang dili ganahan nga mamahaw ini kabuntag. Ang uban gusto nila nga moinom lang sila og kape, mokaon lang sila og pan, and then they think that that will be enough na for their breakfast. Daghan pud nga mga estudyante, daghan nga mga bata ang mosulod sa eskwelahan without even eating their breakfast. And so ngano man, unsa man ang mga reasons ngano nga dili ganahan ang uban nga mga tawo nga mokaon sa ilang breakfast or sa ilang pamahaw? First reason sa uban, ingon sila wala sila'y time, malate na sila sa eskwela, sa trabaho, so that's why dili na sila mamahaw. Ang uban pud maingon dili sila ginagutom, wala sila ginagutom in the morning. Ang uban pud nagaingon they are trying to lose weight, nagadiet sila, so much better kung dili sila mamahaw. O ang kasagaran wala na sayod sa importansya sa pamahaw. Now, musakay ba ta or musakay ba ikaw sa usa ka sakyanan nga walay gasolina? Unya magbiyahe ka og layo? Definitely not. So ingon ana pud mga kahigalaan. We need to eat a proper and healthy breakfast every morning before we start our day. Because basically, mauna siya magatabang kanato aron we will be able to have the right preparation, the right amount of energy to help us as we will be doing so many things for that day. Naidaghan nga mga scientists ang nag-study sa sulod sa napulo ka tuig sa nindot nga benefit sa breakfast. And they were able to conclude nga ang pagkaon sa eksakto nga pamahaw makatabang aron ma less irritable in the morning, aron mas nindot ang pag-function, paghimo sa mga responsibilities, aron mas dagan og energy, and ang mga bata nga nagakaon og sakto nga breakfast, they had better test scores in their school. Oo, nakatabang gyud ang sakto nga pamahaw sa mga bata. Aron mas maka-focus sila sa klase, aron mas maka-answer sila sa mga exams ug mas makasabot sila sa ilang mga lessons. Ngano man, tungod kay ang ginakaon nila nga healthy breakfast, nagahatag og eksakto nga energy and fuel nga do sa ilang mga brain aron nga mag-improve ang ilang mental function. Aside from that, it has been also found out sa mga researches nga ang pagkaon sa eksakto nga pamahaw nagaresult sa less chronic disease, mas lawig or mas taas nga kinabuhi ug mas maayo nga klase sa panglawas. Now, unsa man lang atong makonsider nga usa ka nindot nga pamahaw, pwede na ba na ang kape, pwede na ba ang pan lang, or unsa man gyud ang nindot nga pamahaw? Now, according to health scholars, ang nindot nga pamahaw should be able to provide 1/3 to 1/2 of your daily calories. And dapat daghan siya og fiber, og dapat daghan pud siya og mga vitamins and mga minerals. Natay madunggan perming nga saying nga nagaingon, eat breakfast like a king, lunch like a prince, and supper like a pauper, di ba? So breakfast like a king gina siya. So dapat daghan gid kaayo ang ginakaon kada breakfast as compared sa lunch og sa panihapon. Ang pamahaw dapat ang pinakadaghan nga atong nga ginakaon. Now, ang nindot nga pamahaw dapat na ay whole grain cereals or na ay whole grain nga mga breads. Kunya dapat na ay fruit aron nga mas ma-feel gid nato nga nindot ang level of energy nato sa tibuok nga buntag. Nganong kinahanglan man ang mga grains? Nganong kinahanglan man ang mga whole grains nga mga breads o mga cereals? Tungod kay ga-provide niya siya og carbohydrates. Og kini nga carbohydrates mao ni siya ang i-convert into glucose nga mag-serve as fuel or gasolina sa atong lawas aron mas maka-function ta sa atong mga buluhaton. Kini pud nga mga pagkaon is loaded
with vitamins and minerals to help our body pag-protect whatever ng mga microorganisms ang mga tagi sa atong lawas. Now, okay ra ba nga mo kaunta o bread? Mainom o gapi? Na nga buntag? Okay. Now, kung mauna siya nga itong pamahaw, what will happen is, this is very low fiber. Gapi lang o pandesal, very low ang fiber ni ana. So, ang mahitabo, after nga mukaon ka na ini, after nga mainom sa kapi o mukaon ka sa imong pan, ang mahitabo is, mutaas ang imong energy level. Pero pag abot niya sa peak, mukalitra po na siya og naog ang imong energy level. So, ang mahitabo, kapuyon ka, dili na ka maka-function pag-ayo. Pero kung mukaon ka og nindot nga pamahaw nga na ay whole grain bread or whole grain cereals na ay fruits, o unsa pa nga healthy nga klase nga pamahaw, pag mutaas na ang imong energy level, and that will be sustained for about 3 to 4 hours until nga maging ready na ka para mukaon sa imong lunch. And since daghan siya og fiber, makatabang kini siya aron nga makaabsorb ang water diha sa imong food through the stomach and through the intestines aron nga magdili mahitabo ang constipation. Now, asa man nato makita kini nga fiber? Ha, ang fiber, maato lang ni siya makuha sa mga plant-based products. Meaning sa mga vegetables, sa mga fruits. Kaya wala gyud tayo magkuha ng fiber sa mga animal-based products. Okay? So, buting nun, ang itlog, ang meat, ang dairy products, wala tayo magkuha ng fiber ani. Because fiber can be only taken from plant-based products like vegetables and fruits. Now, ang fiber, makatabang ni siya aron nga makontrol na ito ang ato nga mga timbang, aron malikayan ang mga sakit sa kasing-kasing, mga diabetes o klase sa mga cancer. So, dako ang yun matabang sa ato ni nga fiber. Now, nganong dili man mamahaw kasagaran ng uban nga tao, ingon sila, wala na sila time. Nganong wala na sila time? Maybe because dugal sila natulog pagkagabi eh. So, late po sila mamata pagkabuntag. Unya oras na mo adto sa trabaho, oras na mo adto sa klase mo, nga dili na lang sila mamahaw. So aron malikayan ni siya, make sure that you will go to sleep early, go to bed early so that you will be able to wake up early and you will have time to have your healthy breakfast. Now, even the kids, bisan ang mga kabataan, kinahalan patulugon pud sila og early. Aron makamata sila early, aron mahimo pud nilang habit nga mukaon with the family sa healthy nga breakfast. Ingon pud ang uban, dili sila mukaon silang breakfast kay wala sila ginagutom in the morning. Now, nganong wala man sila ginagutom in the morning? Probably because daghan ang ilang gikaon niya nang gabi, or maybe because nag-snack sila, nag-midnight snack sila. Nagtanaw og TV, nag-Facebook, o kung nag-unsa pa diha, late natulog, and ga-snack sila before sila natulog. Now, dili na siya nindot nga practice, my dear friends. Nga naman, because we have to know nga ang atong mga stomach, dili na siya makina. And kini nga ato stomach, it needs rest po. Okay, kung matulog ta, nga dili, nga busog ta, maglibog nga atong lawas, because ang lawas, matulog na siya unta, apan dili pa siya makarest pagtarong, tungod kaya ang atong stomach is still working. So kung matulog ang lawas, dapat ga-rest po ang atong stomach para nindot ang atong tulog. Aron dili kapuyon atong stomach. Muna nga dili taganahan mamahaw because basically, ang atong stomach, gikapoy ni anang gabi while working tungod sa imong midnight snacks o tungod sa imong daghan kaayo nga gikaon sa imong panihapon. So, ang solusyon ni Ana, we should eat our dinner 3 to 4 hours before matulog. Before matulog, eat your dinner 3 to 4 hours. Aron makapahuway gud ang atong stomach. Now, kung ikaw usa ka mother nga mao ang naga-prepare sa breakfast sa imong family, then you should be imaginative. Aron ma-attract ang imong mga kabataan, ang imong family nga mukaon gud permisa sa pamahaw. And make sure nga nagadepende sa imong nga mama as homemaker ang health, ang maayo nga panglawas sa tibuok nga family. So kung
nindot nga mga foods ang imong i-prepare, mga healthy nga mga foods, the whole family will be healthy. Pero kung dili pud healthy nga mga foods ang imong ipakaon sa imong family, dili pud nimo ma-expect nga mahimo nga healthy pud ang imong family. So as homemaker, as mama, or as ga-prepare sa mga foods sa paniwalay, dapat use your imagination, you should be imaginative, you should be creative, and you must make sure nga ikaw nag-provide or ikaw nag-aluto sa eksakto nga food, especially na yun, ang pamahaw for the whole family. Now, in Psalm chapter 78, verses 24 and 25, it says, He, or God, rained down manna for the people to eat. He gave them the grain of heaven. Men ate the bread of angels. Diba? It's very interesting nga kung atong tanawon diha sa Bible, kung giunsa sa Dios pag-provide og pagkaon sa mga katawhan sa Israel samtang sila nag-journey padulong nga sa Promised Land, every morning ginapaulanan sila sa Dios sa ginatawag nga manna. And that has been their food for 40 years while they were traveling to Canaan. And kanus aman ginahatag sa Dios sa mga katawhan ang manna, it was given usually or always every morning, early in the morning. Diba? So we can learn a lesson from here nga a spiritual lesson that while they were having their manna, God gave them manna early in the morning. So kung ato po na siyang i-relate sa ato karon, it is also basically saying nga importante good kaayo ang pamahaw for us. Nga atong kaonon ang healthy nga pamahaw dapat every day in the morning. Dili enough ang kape and pan lang, dapat eksakto nga pamahaw aron nga nata enough energy for the whole day. So thank you so much and good evening everyone. Mayong gabi mga kaigsoonan, welcome sa ato nga programa, bag-o nga programa nga may uluhan, The Truth Will Set You Free. Apan sa dili pakita mo padayon sa unahan sa pag-utingkay sa kamatuoran, akong gihangyo ang tanan nga nagsud-ong karon sa tong programa, palihog pagduko sa inyong mga ulo mag-ampo ta. O Dios nga balaan, ang kamatuoran maoy mo pagawas ka namo. Og ang kamatuoran lamang ang among gikinahanglan. Apan dili kini namo masabtan, gawas kon ang balaang espiritu mao'y makiguban og magagiya, busa nining gutlo a karon. Among ginahangyo ang imong balaang espiritu nga mao'y mopataliwala sa among pagtuon aron among masabtan ang mga butang nga angay namong masayran. Ako kining ginatugyan ang tanan tungod lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kaigsoonan, nahinumdom pa ba kamo sa panahon nga uso pa ang love letters? Karon nga panahon, dili na kayo uso ang love letters tungod kay naa naman kita sa social media, naa naman kita sa millennial nga mga katuigan, diin uso na ang Facebook, uso na ang Messenger, uso na ang bisan unsa na lamang nga paagi sa pag-communicate ngadto sa imong mga hinigugma. Apan sumala sa research o sumala sa mga eksperyensya, dunay mga pipila ka mga benepisyo ang love letters kumpara sa moderno nga panahon karon sa social media. Ngano man, tungod kay numero uno, love letters ang matagpulong niini, every word counts. Matagpulong, importante kayo. Kay dili ka pwede magsulat og love letter nga dili nimo iplastar ang mga nindot nga mga pulong. Number two, it is something that you can hold. Ang Facebook, mawala. Ang Messenger, mawala lang ng mga messages diya. Pero ang love letter, ginataguan, ginigmaayo, ginaputos, o ginabutang sa usa ka nindot nga butangan, nga pila ka mga tuig nang nanglabay, mabalik-balik, kinigbasa, simhuton, pagyod. It is something that you can hold on. Number three, love letters make people happy even by writing them. Sa dihang ang tao magsulat ngadto siyang hinigugma. Magsulat gini siya nga
malipayon kayo, gani ang uban magsulat, magsige pagkatawa tungod kay daghan kayog mga handumon o daghan kayog mga igsusulat nga iyang ipahibalo sa iyang hinigugma. That is the third benefits of love letters. Ikaupat, it allows you to reflect and say the more important things. Sa dihang magsulat ka sa love letter, magsige kag hinuklog panghuna-huna unsay mga nindot ng mga butang nga imong isulat diha sa love letters. Dili pareha sa cellphone og chat nga diretso na lang kag chat, diretso na lang kag text, diretso na lang kag tawag, diretso na lang kag Facebook, mo comments pagyug ka, mo private message, but in love letters maghunahuna sa ka mag-reflect sa kag unsay mga nindot ng mga butang. That is the fourth benefit of writing a love letter. Ikalima, it is the most loving act, and the last one, it improves your relationship. Mag-improbar sa atong relasyon. So the more you write a love letter to your loved ones, the more nga mas mulapad ug mulawom ang inyong relasyon sa matag-usa. But one thing I observe and one thing I learn nga ang love letter duna lamay value sa diha nga ang tao nga imong gisulatan duna pay kadugtungan sa imo. Pero kung ang tao wala nay kadugtungan imo, ang love letter wala na nay value tungod kay imo na nang ibutang sa suok, and you will not read it if kung basahon na nimo wala na siya effect, because the person you love, the person that is connected with you through that love letter, wala na. Doon na nay lain nga kinabuhi, doon na po kay lain nga kinabuhi. So mo na akong nakita nga dili na epektibo sa love letter tungod kay may value lang siya kung ang tao nagpadayon pa sa paghigugma nimo. Maubito ang uban mga kaigsuunan, ang love letter ginasunog, ginalabay na lang tungod kay wa na may value. But I'm telling you tonight, nga dunay usa ka Dios sa langit, nga hangtod karon nagapasundayag sa iyang love letter nimo ug nako. Dunay Dios sa langit mga kaigsuunan, nga bisan daghan ang nalimot niya, bisan ikaw malimot niya, bisan ikaw dili na maghandom niya, bisan ikaw motalikod niya, dili og dili gayod mapapas ang iyang kadugtungan nimo tungod kay iyang gugma walay katapusan, og ang iyang sulat sa gugma hangtod karon kun imong basahon, imong bation kun unsa kalawom ang gugma sa Dios. Gani ingon ang 1 John chapter 4 verse 8. Whoever does not love does not know God, because God is love. Kinsa ang wala magahigugma, wala makaila sa Dios tungod kay ang Dios gugma. That is the definition. That is a direct definition of God's character. God is love. Ang Dios gugma gyud. Og kini nga gugma sa Ginoo mga kaigsoonan, alang ninyo nga nagapamalandong niining taknas kagabihon, iya kining gipasundayag bisan sa panahon nga ikaw og ako nagpakasala. God showed his love. Ingon ang Roma chapter 5 verse 8. But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Bisan kita nagpakasala igsoon, ayaw gyud ililong nga daghan kanato nga usahay mubati nga ang Dios wala na, nalayo na sa Ginoo tungod kay nagkinabuhi sa kinabuhi nga makasasala. The Bible says, when you keep sinning and when you are doing sin, that is not an excuse nga ang gugma sa Ginoo na undang pagpasundayag kanimo. John chapter 3 verse 16. This is the challenge. For God so loved the world, He is the greatest lover, that He gave His only begotten Son, the greatest giver and the greatest gift, begotten Son, that whoever believes in Him, the greatest challenge, shall not perish but have eternal life, the greatest reward, eternal life. Ang Juan 3:16, nagpasundayag igsoon, unsa kadako ang gugma sa Dios, nimo ug nako. O gipasundan kini sa Isaiah chapter 54 verse 10 says, though the mountains be shaken and the hills be removed, yet my unfailing love for you will not be shaken, nor my covenant of peace be removed, says the Lord, who has compassions on you. Bisan pagmatayog ang mga kabukiran igsoon, ang Biblia nagsulti, ang gugma sa Dios alang nimo dili gayod matayog.
So karong kagabihon igsoon, swerte ka. Swerte ko, swerte tang tanan kay dunay usa ka Dios nga bisan kita nagpakasala, dunay usa ka Dios nga bisan ang mga kabukiran matayog, nga dunay usa ka Dios nga nagahatag og usa ka hagit kanato. Usa ka Dios nga hangtod karon, wala napapas ang paghigugma alang kanato. Ephesians chapter 2 verse 4 to 5. But because of his great love for us, God who is rich in mercy made us alive with Christ, even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. Mga igsoon, bisan kita nagpakamatay o namatay sa kasalanan, tungod sa grasya sa Dios, kita naluwas. Dili pa ba kaangay mo bati, igsoon, ug usa kakinabuhi nga puno sa kalipay, upon knowing that we are saved by grace in the moment that we are dead in our transgressions. Hebrews chapter 12 verse 6 says, "For the Lord disciplines those he loves, and he punishes each one he accepts as his child." Tungod sa gugma sa Ginoo, igsoon, ang Ginoo mo pahamtang og kastigo. Ang Ginoo mo pahamtang og usa ka punishment. Not because nasuko siya nato, but because he loves us so much nga dili gusto ang Dios nga mawala ta ug malaglag ta sa adlaw unya sa iyang pagpadayag, sa adlaw unya sa iyang paghukom. Karon pa lang daan iya nakitang gipanisan o gipahimangnuan sa diha nga kita magpakasala. Moni nga kun atong aninawon, samtang ako nagasudong sa Kalbaryo sa cross, as I made my study nga diha sa Kalbaryo sa cross, duha kabutang ang nahitabo, ang gugma ug ang hustisya. Nganong gugma, nganong hustisya? Tungod kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kun walay kamatayon, walay hustisya. So kinahanglan dunay mamatay tungod sa atong pagpakasala, ug nahitabo kini diha sa Kalbaryo sa cross. So kay dunay namatay sa Kalbaryo sa cross, meaning to say, at the Calvary there is justice. Og asa ang gugma? Ang gugma nga mauni, imbis ikaw og ako maoy mamatay sa Kalbaryo sa cross, Jesus Christ took the place in behalf of us. Sa ato pa tungod sa gugma sa Dios, siya'y ning sapar sa atong kamatayon. So at the Calvary, at the cross of Calvary, dunay gugma nga gipakita sa Ginoo nga siya'y namatay, og dunay hustisya nga kinahanglan dunay mamatay og siya ang namatay. That is how deep God's love for you. Muni mga kaigsoonan, ayaw palayo sa Ginoo. Ayaw limti-limti ang Ginoo. Nga ang imong mga pag-ampo usahay sa mahinumdom na lang ka. Nga ang imong pagsimba usahay kung ganahan lang ka. Ayaw naghimoa, igsoon. Kay kun atong aninawon, lawom kayo ang gugma sa Ginoo nga gipakita diha sa Kalbaryo sa cross. Alang nimo nga karon naglimot-limot na sa gugma sa Dios. Psalms 145 verse 8 says, "The Lord is gracious and compassionate, is slow to anger and rich in love." Pagkanindot, igsoon, ang Ginoo mahinayon sa iyang pagkasuko, apan puno sa gugma, ug dato siya sa iyang gugma, igsoon, ug sa pagtagad sa matag-usa kanato. Sanglit in Romans chapter 3 verse 23, "Sa dihang kita nakasala, for all have sinned and fall short of the glory of God, God came to rescue." At the cross of Calvary, iyang gipakita ang gahom. Because all have sinned, kinahanglan siya mamatay. Og diha sa Kalbaryo sa cross, iyang gipakita that there is power at the cross of Calvary for all of us who sinned against God. 1 Corinthians chapter 1 verse 18 says, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God." Alang sa mga nangalaglag ang nahitabo sa Kalbaryo sa cross, usa ka binuang, apan alang kanato nga nangaluwas, ingon ang 1 Corinto 1:18, kini gahom sa Dios. There is power at the cross because there is a manifestation of how
great and wide and deep God's love is. Apan niining gutlo ang mga kaigsoonan, ako pagayod nga iditalye pagmaayo unsa kalawom ang gugma sa Ginoo nga wala posible nato kini pamalandunga. Marcos 15 versikulo 20. And the scripture was fulfilled, which saith, and he was numbered with the transgressors. Og natuman ang kasulatan nga nagaingon nga siya giihap, giisip nga kauban sa mga makasasala. Mga igsoon, ang Biblia nagprophesy na daan nga si Ginoong Hesus iipon, iapil siya sa mga lista sa makasasala. Tungod kay walay inosente nga ibitay sa Kalbaryo sa cross, gawas ni Ginoong Hesus. Pero alang sa katilingban, siya makasasala. Alang sa mga pangulo, sa mga iglesia, siya makasasala. That's why he was hung at the cross. Og kini nga paglansang sa cross, igsoon, dili kini kay suok, dili kini hilit, dili kini isolated. Apan ang gilansangan sa cross, daplin kini sa dalan nga makita sa kadaghanan. Na ang ebidensya nagaingon, Matthew chapter 27 verse 39, those who passed by, na sa ato pa makita siya kay na may ninglabay, those who passed by hurled insults at him. Insultuhon siya sa tanan mo labay. Sa ato pak ang Kalbaryo sa cross, kung hilit pa ni, kung isolation, isolated pa ni, walay mo insulto niya kay wala may makakita. This is a clear evidence, Matthew chapter 27 verse 39, na ang paglansang ni Ginoong Hesus makita sa mga tao nga mulabay. Tungod kay sa matag tao nga mulabay, ingon ang Biblia, mo insulto niya, shaking their heads. And aside from that, ingon ang verse 40, and saying, who are going to destroy the temple and build it in 3 days? Save yourself. Naninggit sila, luwasa imong kaugalingon. Come down from the cross if you are the Son of God. Not only the people, but also the church leaders, the religious leaders, they are mocking, nag-insulto sila kang Ginoong Hesus. In verse 41 and 42 says, in the same way the chief priests, the teachers of the law, and the elders mock him. He saved others, they said, but he can't save himself. He's the king of Israel. Let him come down now from the cross and we will believe in him. The priests, the teachers of the law, and the elders mock him. Mga tao nagbiaybiay niya. Kung atong pamalandungon igsoon. Now I would like to go in details unsa pagyud ang kaulawan nga na-experyensyahan ni Ginoong Hesus aron lamang ipasundayag ang iyang paghigugma nimo og paghigugma nako. In Hebrews chapter 12 verse 2 says, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith, for the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. He endured at the cross, number one, scorning its shame. Therefore, at the cross of Calvary, dias Kalbaryo sa cross. Duha ka butang ang nahitabo. Ang iyang pag-antos sa cross ug ang kaulawan nga iyang na-experyensyahan sa cross. Mga igsoon, ang buot na ko ipasabot sa kaulawan as we go on our study, dili lang kini kaulawan kay gitan-aw siya sa mga tao. Dili lang kini kaulawan kay gina-biay-biay siya sa mga pangulo sa mga simbahan. No, it is more than that. Now, fasten your seatbelt and you will learn kung unsa nga kaulawan ang natagamtaman ni Ginoong Hesus just to manifest His love for you and for me. And this truth will set you free. Gikan sa imong pagbati nga dili mao. If you feel discouraged, kung nadiskuryo ka, wa ka ganahin, nasuko ka, o wa ka mubati og paghigugma sa Dios, the truth will set you from that feeling. As I will explain the details kung unsa ang manifestation sa gugma sa Dios. First, ang kaulawan nga iyang gibati og ang mga pag-antos diha sa Kalbaryo sa cross. Atong ipadayon, Matthew 26 verse 38. Then he said to them, my soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. Iyang gisultian ang iyang mga disipulo. Niingon siya nga akong kalag
grabe nga mga pag-antos nga naa na gani sa punto sa kamatayon paghulat mo diri og pagtukaw kamo kay sanglit si Ginoong Hesus ni adto sa hilit nga dapit aron sa pag-ampo. Now take note, Luke chapter 22 verse 44. I'm starting the details now. And being in agony, he prayed more earnestly, and his sweat was as it were great drops of blood falling down to the ground. Samtang nag-ampo si Ginoong Hesus, naa siya sa tumang kasakit. Ug tungod niini, ingon ang maong teksto, ang iyang singot nagatulo nga daw sama sa dugo ngadto sa yuta. Mga kaigsoonan, as I analyze, grabe nga agony nga tungod ni ana ang iyang singot nahimong dugo nga murag dugo. Unsa man ika posible? Now here is the study in science nga ngatong lawas, mga kaigsoonan, duna ni siya sweat glands, then diha magagikan magasukad ang singot or sa gitawag nato nga sweat. O gani kining sweat glands, mga kaigsoonan, duna ni siya tube nga naglibot diha, naglirong diha ang gagmay kaayo nga mga ugat, gagmay kaayo nga mga blood vessels. Now kun atong ma-experiencehan, si Ginoong Hesus nagtulo ang iyang singot nga daw dunay dugo, because according to science, according to study, it is due to a mental agony. Grabe kaayo nga stress and mental agony nga ang gagmay nga mga ugat-ugat ni Ginoong Hesus nga naglibot diha sa tube, sa sweat gland, na nga buak kini, naglik kini gamay og ning gawas ang gagmay nga mga dugo, unya nag-ipon kini sa iyang singot. That's why the Bible describe in Luke, nga itong gibasa bago lang, verse 44 chapter 22, that his sweat was as it were great drops of blood. And this is due to severe mental agony. And it is biblical. Kay si Ginoong Hesus nagaampo, sumala sa Lucas 22 versikulo 4, I would like to repeat the first line, and being in an agony, he prayed. Grabing agony, nagampo siya. Og ang science nagpamatuod, it is a severe mental agony nga mo leak, mo break sa imong gagmay nga mga blood vessel. Og tungod niya na ning ipon ang maong mga dugo ngadto sa sweat or singot. According to Dr. Challen, gitawag kinig hemohidrosis, which the capillary blood vessels that feed the sweat glands break down. Blood released from the vessels mixed with sweat, therefore the body sweats drops of blood. Og sa diha, wala pa siya nadakpan si Ginoong Hesus. Ang iyang mga panit tender na, kay nang gawas gud ang dugo tungod sa mental agony. Og sa diha nga gidakop si Ginoong Hesus, 1 Peter chapter 2 verse 22. Sa diha nga giintroduce siya atubangan sa mga tao, ang pangulo nagasulti, he committed no sin and no deceit was found in his mouth. See? Mental agony ang iyang na-experiencehan, and yet one of the leaders claimed nga wala siya'y sala ni bakak nga makaplagan sa iyang mga ngabil. But still, Jesus ended up nga gina-torture siya. That's why I told you a while ago nga duha iyang na-experiencehan, Hebrews chapter 12 verse 2. He endured the cross and he suffered the shame. He endured at the cross. Nga naman, gawas nga nagtulo ang iyang singot uban ang dugo, it is because of agony, severe mental agony. Ni-experience si Ginoong Hesus og usa ka pag-torture. Now, kini nga usa ka pag-torture, mga kaigsoonan, dili kini ordinaryo nga pag-torture. Tungod kay in Rome practice, ang tawo o sa ilansang sa cross
muagi sa kini og whipping, muagi kini og usa ka pagbunal sa ilang espesyal nga pagbunal nga hinimo kini og leader, mura kini siyag latigo, hinimo og leader unya ang mga tumoy niini ginapanghigtan og mga hait nga mga gagmay nga mga bukog og mga kristal nga mga hait-hait. So sa diha nga ilapo kini nimo, because usually sa Roman practice dunay 40 whip, dunay 40 ka mga paglapo, full strike yun, full swing ilapo sa lawas sa usa ka tawo sa dili pa ilansang sa cross. Og sumala pa sa mga research na tungod kay ang ilang leader dunay mga higot nga gagmay nga mga bukog nga mga hait nga mga kristal, so pagbunal ug muigo kini spanit ni Ginoong Hesus, dili lang sakit iyang maeksperyensyahan, apan sa diyang pagbunal mulubong kini sa iyang mga unod ang mga bukog ug ang mga kristal, unya pagbira na sa latigo maapil ug kap tanggal ang iyang mga gagmay nga unod, hinungdan nga mangagas ang iyang mga dugo, ingon ana kapait ang iyang na-experiencehan before siya gilansang sa Kalbaryo sa cross. So meaning to say, daghan na kayo og mga dugo ng awas, and Jesus Christ was experiencing hypovolemic shock. Akong balikon, you cannot read it in the Bible, hypovolemic shock. But the science confirm, tungod kay nangawas ang mga dugo ni Ginoong Hesus tungod sa iyang pag-torture, naka-experience siya hypovolemic act, meaning to say, great amount of blood was losing from his body. Nangawas igsoon o naiban sa iya dako nga kamhimtang sa dugo. And if you will experience hypovolemic act, there are four things that will take place. Number one, heart speed up in pumping to supply blood because of its losing. Number two, blood pressure drops because there is no enough volume. Number three, dizziness and light headedness. Malipong dayon ka, kay kulang kag dugo. Ikaupat, there will be a kidney trouble. Og tinuod man igsoon, Jesus Christ, kining upat na eksperyensyahan ni Ginoong Hesus tungod kay naka-experience siya hypovolemic shock, og tungod niya na Jesus Christ naghinay-hinay, nagkawala ang iyang kusog, og gani ning feel na siya dizziness pagkalipong, tungod niya na dili niya kaya alsahon ang cross padulong sa Kalbaryo. That's why in Luke chapter 23 verse 26, as evidence says, as the soldier lead him away, they seized Simon from Cyrene, who was on his way in front of the country, and put the cross on him and made him carry it behind Jesus. Gipapasaan na lang ang cross kang Simon kay dili na kaya ni Ginoong Hesus because Jesus Christ was experiencing hypovolemic shock. And gawas ni ana, that is his experience at the Calvary of the cross, sa mga pagbunal prior sa Kalbaryo sa cross. Ang ikaduha, ang kaulawan niya. Why? Because Jesus Christ was not only hung at the cross nga binunalan og tortured, apan gilansang sa cross nga wala siya'y sapot, walay sinina, ulaw na kayo. Ebidensya, Juan Kapitulo 19, versikulo 23, sa Cebuano nagsulti, sa dihang nalansang na sa mga sundalo si Hesukristo sa cross, gikuha niya ang iyang biste o gibahin-bahin sa upat matag sundalo. Adunay usa ka bahin gikuha usab nila sa iyang pang-ilalom nga bisti. Take note, pang-ilalom nga bisti, therefore underwear nga hinabol og walay tinahian. See, Jesus Christ, gikuhaan siya bisan sa iyang pang-ilalom nga mga bisti. Ingon ana kaulaw ang iyang na-experiensyahan diya sa Kalbaryo sa cross. Og ni anang tungura, Juan 19:28 says, later, knowing that everything had now been finished, and so the scripture would be fulfilled, Jesus said, I am thirsty. Giuhaw si Ginoong Hesus. Of course, more fluid na ang gagawas sa lawas ni Ginoong Hesus. Daghanag volume sa dugo ang nagawas ni Ginoong Hesus. Gibati siya kauhaw. And other than that, gawas sa mga lansang nga nagtarop sa iyang mga tiil. Kung ang atong lawas, kini ang atong arm, doon na ni siya gitawag ulnar nerve. Dako kining siya nga ugat,
nga kun imo ning matandog murag gipambali ang imong mga bukog. And that's why in Psalms chapter 22 verse 14 says, I am poured out like water and all my bones are out of joint. My heart has turned to wax, it was melted within me. Ingos Ginoong Hesus, grabe ang akong joint, ang akong mga tulan murag nangalisa. Grabe ang iyang experience mga kaigsoonan. John chapter 19 verse 31. Kung aton tanawon, sa diha nga si Ginoong Hesus gilansang sa cross. Nagbitay siya igsoon, ug kay nagbitay siya tanawang eksperyensya. Ang iyang tiil, nganong ang iyang mga bukog daw nangalisa. Now ang eksperyensya ni Ginoong Hesus mga kaigsoonan, ang iyang mga bukog daw nga huslo ang iyang mga joint. Ngano? Tungod kay ang ilansang sa cross, atong basahon ng 19 verse 31. Now it was the day of preparation and the next day was to be a special Sabbath because the Jewish leaders did not want the bodies left on the cross during the Sabbath. They asked Pilate to have the legs broken and the bodies taken down. Now take note. Practice sa unang panahon nga wala gyoy ibitay after sunset because it is already Sabbath. So before Friday sunset, tanan mga patay sa Kalbaryo sa cross ilan ang kuhaon. Ug ang wala pa na patay, ingon ang Bible, instead nga bangkawon, ilang balion ang tiil. What's the significance? Ang ilan sang sa cross magbitay igsoon. So sa ato pa aron siya makaginhawa, iyang i-push sa iyang tiil ang iyang lawas aron makaginhawa siya. Aron dili siya ma-suffocate. Humaginhawa magbitay na pud sila. That's why kay magbitay man sakto ang gi-explain ni Ginoong Hesus nga ang iyang mga joint daw nangalisa tungod kay ang bugat sa iyang lawas na alamang nagbitay sa iyang mga joint. Unya balion man ang tiil sa ato pa, kun balion ang tiil, so dili na ka makapush sa imong tiil pasaka aron makaginhawa. That's how Jesus suffered. Og tungod kay hapit namang sunset, ilang giduol si Ginoong Hesus kay nagunahuna sila buhi pa si Ginoong Hesus. Ilang balion ang tiil para mamatay dayon kay di naman kaginhawa, kay di naman siya makapush sa iyang tiil aron makaalsa aron makaginhawa. Now John 19 verse 33 says, but when they came to Jesus and found that he was already dead, they did not break his legs. So wala na nila balia kay patay naman si Ginoong Hesus. Buot ipasabot mga kaigsoonan. Sakto ang gisultis balang kasulatan. Grabe ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus na sa iyang pagbitay sa Kalbaryo sa cross. Take note. So wala pa siya gibitay ha. Other than that nga gibitay siya. Naka-experyensya siya kastigo. Naka-experyensya siya hypovolemic siya. Giuhaw siya. Grabe ang iyang sakit physically nga na-experyensyaan. And here, Jesus Christ was hung at the cross nga ang nagdala sa bugat sa iyang lawas ang iyang mga joint nga iyang gibati nga murag na nga lisa ang iyang mga bukog. Ug karon aron makaginawa siya, mupos siya sa tiil aron makaalsa siyang lawas aron makaginawa, pero kinahanglan balion yang tiil para di na siya makapush aron mamatay na lang siya sa hinanali. But the Bible says before breaking his legs, he was found out nga siya patay na. That's how he suffered for you and me. And this is the truth that will set you free. John 15, greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. Mauni ang pinakadako nga gugma diin ang usa katawo nagatanyag sa iyang kinabuhi, nagahalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga higala. My friends, God loves you. Walay question ana. Og sa diha nga ang Dios na higugma nimo nako, bisan sa iyang mga pag-anto sa Kalbaryo sa cross, nagpadala siya og usa ka love letter. Og kini nga love letter dili ni parehas love letter sa atong mga kakaraanan nga panahon nga magsulat og love letter ngadto sa atong hinigugma, og kun dili na nato sila hinigugma, dili na nato sila uyab, wala na sila labot sa atong kinabuhi, ang love letter wala na ipulos. But Jesus Christ gave a love letter aron hangtod karon og hangtod sa umalabot ato kanunay mabasa nga wala gayud mapapas ang iyang gugma kanato, and that's why he died at the cross. Ingon ang John chapter 5 verse 39.
You study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me. Mga igsoon, klaro ang gisulti. Wailain maga-testify, magapamatuod sa Dios, sa kang Ginoong Hesus, except the Holy Word, the Bible. This is the only love letter that can testify how great God loves is. Og sa 2 Timoteo 3:16-17, dunay upat ka mga importante nga mga value ang love letter sa Ginoo nga mao ang Bible. Dunay upat ka mga importante, dunay upat ka value ang love letter sa Ginoo, and this is found in 2 Timothy chapter 16 verse 17. Now take note, this is God's love letter, Ixon. Iyaning sulat sa gugma nimo ug nako, and according to the writing of Paul, all scriptures is God's breath and is useful for, number one, teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good works. Gamit niini igsoon sa balang kasulatan alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, aron ikaw ug ako mahimo kita nga andam sa mga maayong buluhaton. This is the purpose of God's love letter. Aron ang iyang gugma sa Kalbaryo, sa cross, ang iyang paghalad sa kinabuhi, dili mawalay effect. Apan alang kanato nga gitagaan sa iyang love letter nga maong Bible, we will be taught, we will be rebuked, we will be corrected, and we will be trained for, and we will be equipped thoroughly for every good works. O kini nga love letter sa Ginoo, Igzon, wala kini mahimo, wala kini masulat sa kagustuhan lamang sa tao. Why? It is because it is His love letter. No man can write it sa iyang kaugalingon nga kagustuhan. It is God's prerogative how to use people aron sa pagsulat sa iyang love letter to convey His message of love. Ingon ang 1 Peter chapter 1 verse 21, "For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit." Mga propeta gipanggamit sa Ginoo aron i-convey ang iyang message and descriptions of His love at the cross of Calvary. Og sa dihang mabasa kita, mga kaigsunan, we will find out that we will be successful if we will hearken to His word sa letter sa iyang gugma. Ingon ang Joshua chapter 1 verse 8, "Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." Mga igsoon, ang atong panahon dili na magdugay. That's why ingon ang Revelation chapter 1 verse 3, samtang atong makita ang nanghitabo sa kapanahonan, Jesus is coming soon. Verse 3, "Blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to the heart what is written in it, because the time is near." Duol ng panahon, mga kaigsoonan, let us read the love letters of God. Kay duol na siyang maabot aron mabantayan nato ang mga butang nga angay natong bantayan, in order for us to go with Him in heaven. Lastly, mga igsoon, bisan unsa pay mga eksperyensya o klase sa kinabuhi nga imong nahimutangan karon, bisan ninghilak pa ka sa tumang kalisdanan, dili na rason nga mapapas ang gugma sa Dios nimo og nako. Ingon ang Romans chapter 8 verse 35, in this book of His love letter, Romans chapter 8 verse 35 to 39, "Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? For I am convinced that neither death, nor life, neither angels, nor demons, neither the present, nor the future, nor any powers, neither height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us
from the love of God that is in Jesus Christ our Lord. Mga igsoon, this is God's love letter. This is God's description of His love. Take time to read it. Pagbasa, igsoon. Paggahin og panahon pagbasa. Because just like the love letter sa atong mga loved ones, the more we read the love letter, the more we can establish relationship to our loved ones. The more we will read love letter sa unang panahon, the more kita igsoon mahinumdum sa mga maayong butang. Why we forget God? Nganong dili na ta mahinumdum niya? Because wala na tay basa-basa sa iyang love letter. Take time to read His love letter. The Holy Word of God, I am inviting you to read this one. And when you can read it, kung imo nang mabasa, you will be set free. Mahimo kang magmagawsanon sa dili mga maayong kahimtang o pagbati. Because you will find out that God loves you more than what you know. Ang Ginoo, magapanalangin ka natong tanan. Magaampo ta. O Diyos nga balaan, salamat sa mga pulong nga among nabatian. Salamat sa pulong sa kamatuoran nga naghatag ka namog kagawasan. Sa among mga pagbati nga dili mao. Sa among mga pagbati nga wala na hisubay. Sa among mga pagbati nga hinakog o kinaugalingon. Nakakat-on mi Ginoo nga pinagi sa imong mga pulong. Nakabalo kami kung unsa kalawom ang imong gugma kanamo. Salamat sa imong sakripisyo. Salamat sa imong kinabuhi. Kining tanan, among ginatugyan, pinaagi kang Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Died on the cross of Calvary. Thank you, Lord, for your love to a sinner like me. I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. Show my love to you by keeping your commandments, for obedience is a test of true love. The love of God is deep and boundless, no human mind could really fathom. When Lord Jesus, mediator, us in heaven, so we'll be forgiven when we confess our sins as we draw near to God's throne of grace. A sinner like me, I'm not worthy of your grace, yet you gave your life for me. I long to show my love to you by keeping your commandments, for obedience is the test of true love. The love of God is pure and endless, no one on earth could surpass it, for Jesus promised.
For us.